The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Before anything else, hindi pa kita magasugod sa atong Bible study on this ministry. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, gikinahanglan nga imong hinganlan privately to God the Father ang tanan nimong mga sak. Kaya ang 1 Juan 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God. Mapunan na sab ka sa Espiritu Santo o ikaw andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing your sins. The issue is faith alone, in Christ alone. Kaya nagaingon man ang pulong sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the
ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and to fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater the impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniya na sab kita nining adlaw. Ana kita sa maayong panglawas. I hope ikaw higala o fellow believer, you are alert with a clear mind. We are alive and we're still breathing. We are still very much alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and His grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Karon atong ipadayon ang atong paghisgot mahitungod sa the Doctrine of Soteriology, the Doctrine of Salvation. Ato kining ipadayon niya kita sa ikasiyam nga bahin ini, the 9th. Unas tanan, ang kinabuhi sa tao lumalabay lang. Ang kinabuhing dayon hangtod na sa kahangturan. Gusto? Okay, mao kini ang prinsipyo nga atong barugan dinhi akong malikon. Ang kinabuhi sa tao lumalabay lang. It is fleeting. Ang kinabuhing dayon, life eternal, hangtod na kinis kahangturan. It is forever. Now, kita naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Matod pa sa Efeso 2:8-9, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mangutana ko kanimo karon, nasinati ka ba o nasinati mo ba ang pulong grasya diya sa Biblia? Ang Grigong pulong charis, C-H-A-R-I-S, nagkahulugan kini ngawa kita'y sarang mahimo aron kita makaangkon og kaluwasan. Wala kita'y mahimo aron atong mapalit kini. Wala kita'y mahimo aron kita makabaton og katakos niini. Kay sa grasya, way binuhatan ang nalambigit niini. Ang kaluwasan usa ka gasa nga grasya gikan sa Dios. Ug way labot niini ang atong mga maayong buhat. Naluwas kita pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sa dihang gilansang si Jesucristo dito sa krus, iyang giangkon ang atong mga sala. Ang matag sala nga nabuhat sa matag usa ka natong mga katawan. Diyan ang higayon nga mutuo kita kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang Dios nga mahan mohatag kanato sa diha-diha sa iyang hingpit nga pagkamatarong. 2 Corinto 5:21, ingon man sa iyang kinabuhi nga wala nay katapusan. Ang Dios ang magahimo niya na ug mao kanay ginganlan nato og grasya. Ang Efeso 4:7 nagkanayon, ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Walay bisan kinsa ang makapatin-aw bahin sa grasya sa Dios, gumikan sa iyang pagkakahibulungan
too amazing sabton ug tugkaron sa atong tawhanong pagpanabot. Ang ato rang mahimo mao ang pagtamod niini. Bisag unsa pa kamayng tao nato sa atong pagdahom sa atong kaugalingon, bisag pila pa kadaghang maing buhat ang atong mabuhat, dili gyud nato maangkon ang atong katakos o pagkaangayan sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Iya silang gihatag ngari kanato tungod kay iya kitang gihigugma. Ug sanglit, di man mausab ang iyang gugma bisag unsa kang ngil-an ang atong pagpakasala, magapadayon gayud siya sa pagpanalangin kanato. Matud pa sa ikaduhang Korinto 4:15, gibuhat kining tanan alang kaninyo og sa magakadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Karon adto kita sa ika-10 nga bahin, the 10th part niini. Ang kaluwasan mahitabo sud lang sa usa ka gutlo, ug ni anang gutloa hatagan kitag kinabuhing dayon. Sa higayon nga ang matag usa ka nato modesidir nga nanginahanglan kitag usa ka manluluwas, ug nga si Kristo mao ray bugtong matuod nga manluluwas, ug nga siya namatay personalmente alang kanato. Nianang higayon sa atong pagtuo, gidawat ta si Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Ang kaluwasan may tabo sud lang sa usa ka gutlo, sa diha-diha higayon kana sa imong pagtuo. Nganong ingon man ni ana kapaspas o kadali? Tubag? Tungod kay si Kristo dito sa krus, mibuhat man sa tanang buhat sa kaluwasan. Wa na'y butang nahibilin gawas lang sa atong pagtuo. Sa dihang mutuo kita, dadon kita sa Dios ngadto sa dayon na nga relasyon ngadto kaniya. Niya nang usa ka yano nga higayon sa pagtuo, mubalhin gilayon kita gikan sa pagkamatay espiritual ngadto na sa kinabuhing dayon. Ang Juan 5:24 nagsulti sa pag-ingon, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hulagwaya lang kuno nga ang labing batid nga kusinero sa tibuok kalibutan magaandam alang kanimo og dili katuuhang lamian nga pagkaon. Dayon ni mugsud ug tuod man ana-ana ang andam nga gibutang pagkaon alang kanimo. Ang matag kinahamo nga pagkaon gipahiluna na sud sa bulawan nga plato dinayan-dayanan pag panapton nga plata o silver. Mupiyong ka sa imong mga mata aron imo yung ma-enjoy ang makalaway nga lami ang mga putahe. Ug dayon mo sa pagbuka, makugang ka sa paghuna-huna nga ang matag usa ka may pagkaandam nga hungit niini para ra gyud nimo. Niya pa, wa kay gihimos pagtabang sa pag-andam sa maong mga putahe sa pagkaon apan diha na ang tanang mga putahe nagahuwat kanimo. Gawas pa gyud niya na libre kining tanan. It's all free for you. Ug sayod ka usab nga di ka makahimos pag-andam nitong klases mga pagkaon. Di man gani ka mahibaw unsaon sa pagsugod sa pag-andam sa maong klases pagkaon. Sayod lang ka nga ang kusinero naghunag maayo kanimo aron iyag yung ikahatag nimo ang iyang gasa nga gugma. Busa mo sugod ka sa pagkaon ug diha-diha nahimo kang magsasalmot sa maong kumbira. Apan dili ka takos niini. Ang imo rang mahimo mao ang pagpasalamat sa kusinero ug
mupahimos ka sa iyang grasyang gasa. Ang Dios nagaandam na dito sa langit alang sa matag usa ka natong mga magtotoo ug usa ka kumbira nga mas labihan kadako ug kamabulokon nga way ikatandi niini. Ang ato rang himuon mao ang pagpili sa pagdawat niini. Ang atong bugtong mahimo mao ang pagtuo kang Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Nasayon si Kristo nga watay sarang mahimo sa pagsuod sa langit. Ug mo'y hinungdan nga siya sa iyang kinabubuton mo'y mihimo sa tanang buhat sa kaluwasan alang kanato. Iyang kabubuton ngang matag usa ka nato makapahimos sa mga kaayuhan sa iyang nabuhat. Ingon nga dili ta makahimos pag-andam sa labing-labi ang putay sa pagkaon, mausab nga watay mabuhat aron makaadto sa langit. Apat atong maangkon ang gasa ni Ginoong Hesukristo nga makapasud kanato sa iyang hingpit ug dayo na nga gingharian. Siya lamang ang nibuhat niini. Pinagis pagtuo atong mahimuslan hangtod sa kangturan ang mga kaayuhan sa iyang buhat. Niya nang higayon mismo sa atong pagtuo, maangkon ta diha-diha gayod ang mahimayaong mga panalangin sa langit ug ang kinabuhing walay katapusan. Karon adto sa ikanapulog usa, the 11th nga bahin ini. Kung tuuhan ta si Ginoong Hesukristo, iya kitang isud ngadto sa bag-o personal nga relasyon ngadto sa Dios ingon nga mga sakop sa iyang harianong panimalay. Ang atong bag-o nga pagkatao pinagis pagtuo kang Kristo mao'y nakahimong madawat na kita nga sagupon sa Dios sanglit gibayra naman ni Kristo ang bili sa pagsagop kanato. Matud pas Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Misagop kanato ang Dios ngadto sa iyang panimalay, apan ang atong kahimtang isip mga anak sa Dios, ingon niya na ang pagkabugos o katinuod sa atong pagkatao pisikal ngadto sa iyang panimalay. Ang Galacia 3:26 nagaingon, pinagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Jesus. Mga anak sa Dios, harianong panimalay sa Dios, mga manununod sa tanan nga gipanunod ni Kristo. Mao kini ang kabilin ingon nga mga Kristohanon ang atong napanunod pinagi kang Kristo Jesus. Gumikan kay kita mga anak man sa Dios pinagi kang Kristo Jesus, atong madawat ang daghang mga panalangin dinhi ba sa yuta ingon man dito sa langit. Galacia 4:7 nagasulti, busa dili na kamo ulipon kundili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. 1 Pedro 1:4 nagaingon usab, og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw, gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Ikanapulog duha, the 12. Bisan pa magkapila kita mahisukamod o mapakyas ingon nga mga magtotoo, dili ug dili nagayod matangtang ang atong kaluwasan. Magpabilin gayud kita kanunay nga mga anak sa Dios ug mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Akong balikon kining maong prinsipyo, dili nagayod mawa ang atong kaluwasan. Sa dihang pakyaso nato ang Dios ingon nga mga Kristohanon tungod sa atong way paghingan sa atong mga nabuhat ng mga sala o makadawat kitag litrang F sa atong report card sa atong pagkamagtotoo,
luwas pagyapon kita. Wa kita'y mabuhat aron palagputon kita gikan sa team sa Dios. Wala. Magabilin gayud kita kanunay nga mga sakop sa iyang panimalay. Bisag unsa ka daghang higayon o unsa ka grabe ang atong pagkapakyas, aduna kitay usa ka timos nga pagkasiguro nga kahimtang diha sa Dios pinaagi kang Kristo. Sa diha nga maluwas kita, luwas gayud kita sa kanunay. Once saved, always saved. Ang Dios nagasulti sa ingon nini, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Juan 10:28. Ingon sa atong pisikal nga amahan, magpabilin kanunay nga atong pisikal nga amahan. Bisag gisagop lang kita human kita mahimugso ug wa gani kita makakita kaniya. Ingon usab niya na ang atong espiritual nga amahan, magpabilin gyud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pa atong pagabuhaton, bisag atong pang ingnon nga dili kita luwas. Abi gud nimo, ang atong kaluwasan wa mag-agad kanato. Kini nag-agad diha sa atong hingpit nga manluluwas. Daghan ra ba gyud kaayong mga Kristohanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga makatangtang silang kaluwasan. Sila ang cause ba nga matangtang ilang kaluwasan. Sa in English pang pagkasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba ka na pagpasipaan sa Dios? Paminaw, wa ra ba gyud tay mahimo o wa gyud tay nahimo aron atong maangkon ang kaluwasan. Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kinigikan kanato. Nakalimot ka na ba nga ang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios? It's a grace gift from God. Dili ang Dios sa gitawag nilang Indian giver nga iyang bawion kanang iyang hinatag nga mga gasa. Dili siya ingon ana. Unsay giingon sa pulong sa Dios diha sa Efeso 2:8 ug 9. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na klaro og tin-aw kaayo kana, di ba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Well, naay mga pilosopong tao nga mo'y ugbek kung imong hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason kaniya. So, kung imo pud siyang hangyoon nga biyaan kaniya, biyaan po kaniya, di ba? Ang imo rang mahimo maong paghangyo kaniya o biyaan kaniya, di ba? Well, higala, paminaw maayo nini. Gikasubo ko sa pag-ingon kanimong sayop ka. Hingpit, kumpleto yung kang pagkasayop. 100% kang sayop. Abi ni mo nga nung sayop ka, higala, paminaw. Patubagon nato ang Biblia nini. Ang Dios mismo nagaingon diha sa Hebrehanon 13:5b, ug dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Na. Kapan tingali mo ingon na sa nagkaog, o pananglitag muundang ko sa akong pagtuo, o di na kumutuo, o pananglitan o magduha-duha kog luwas bagyo ko, o kaha makabuhat kog grabe o ngilad kaing buhat nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga di nagyud ko lagmit maluwas ini. Paminaw higala. Ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios. Wa mag-agad kanato. Ug ang Dios nagasulti og di ko kamo biyaan o talikdan. Ang dili gyud. Gusto? Never means never. Sublion ko sa pag-ingon.
wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron, ug pagkamasaligan sa Dios. Nga bisan pag imong ilimod ang pagkaanay Dios, bisag ilimod ang atong pagaluwas, ang 2 Timoteo 2:13 nagkanayon, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Kay paminaw. Kay kung ilimod kita sa Dios nga Amahan, kita mga sakop siyang harianong panimalay, iya pong ilimod si Kristo, kung mao kana, dili kana niya mahimo. Dili siya makahimo niya na. Nakasabot ka? Diha-diha gyud sa higayon, nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang harianong panimalay, pinagis pagtuo kang Hesukristo, siguro og bugos na gyud og dayon ang atong pagkabutang, pinasikan kana sa iyang pagkamatinumanon. Roma 8:14 ngadto sa 15 nagkanayon. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios, pinagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Ingon nga mga sakop sa panimalay sa Dios, magakinabuhi kita sa eternidad dito sa langit. Mao kanay saad sa Dios. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. Mutuman gayon kanunay ang Dios sa iyang mga saad. Adto kita sa ikanapulog tulo, the 13th nga bahin ini. Ang Dios makiangayon. Iyang gihatagan ang tanan ug matag usa kakahigayunan nga maluwas. He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisyente, pagkasayod sa tanan. Omnipresente, pagkanaas tanang dapit. Ug omnipotente, pagkalabawang makagagahom nga Dios. Dili gayud masayop bisag kanusa. He never makes mistakes. Ug siya dili makahimos pagkadili makayangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagasulti. Unsa may ikasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Sa in English, emphatically not. Ang matag usa ka tawo nga nahimugso ning kalibutan, gihatagan og angay nga kahigayunan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Gawas lamang, ani ay mga exception, gawas lamang niadtong may kabilinggan sa pangisip o niadtong nangamatay nga mga bata pagkaayo nga wapay pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Sanglit makiangayon man ang Dios ug nagatagad o nagatratar man kanato pinaagi sa grasya, kini silang mga klases katawhan automatic nga mahilangit ining kamatay niini nila. Kanto akong gisgutan nga mga exceptions. Nawalang kanatong tanan nga anaay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot bahig kaluwasan. Ang Dios kanunay gyung nagapaamgo kanato nga anaay Dios. Aron sa ingon niya na ana kita'y kapilian kung buot kitang magpaluwas. Ang higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit na ay Dios, maong gitawag si in English og point of God consciousness. O ingnon tas maabot nga paghubad sa Binisaya og bahin nga mudangat sa tao sa pag-amgo nga naay Dios. Point of God consciousness. Nawang usa ka di magkristohanon, dili magtotoo. Mahimong mudangat sa maong point of God consciousness, samtang tingali nga kini siya naghigda-higda sa yuta dito sa kalasangan sa Afrika,
o tingali nagsudong siya sa nagkidlap-kidlap nga mga kabituunan ug nagasidlak nga buwan ug kini siya makaamgo nga nagyoy mas labaw pa kaniya luyo nining tanan. Ang gisulti sa Salmo 19:1 mao kini: ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Tingali anay usa ka dili Kristohanon nga nagtuon bahig ebolusyon diha sa klase sa siyensya o makamatikol og sayop sa maong gitun-an nga way katunga tao, katunga unggoy ang pagkatinuod nga naa sa iyang silinganan o nga wa gyud mas labaw pa kaniya o kinilabaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Walang Salmo 139:14 nagasulti niini: giday ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan o kay bulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. O tingali na usa ka dili Kristohanon o hinunta mga di magtotoo nga nagpuyo dito sa usa ka balangay o village sa China nga panayod na mahog gikas bungtod ug samtang nagaawong siya sa kamatayon, kini siya makaamgo nga gawas kaniya naagyoy mas labaw pa kaniya. Salmo 89:48 nagkanayon sa pag-ingon: kay way taong dili mamatay. Unsaon man sa tawo pagdikay sa Seol, ang gipasabot sa Seol diha gahom sa lubnganan. Karon, kung isalikway ta ang Dios sa giingon tag point of God consciousness, masayran sa Dios nga kung ipadangat ang maayong balita sa kaluwasan nganhi kanato, wa kini kapuslanan. Hinoon kung muuyon kita o magpositibo kita ngadto sa Dios, kung buot kitang makaila pagdugang bahin kaniya, siguruhon gyud sa Dios nga ipadangat nga ri kanato ang maayong balita sa kaluwasan ug ipadayag gayud kini nga ri kanato ug sa atong kaugalingong pinulungan aron ato yung masabtan kini sa tataw. Bisan ganing kadtong mga lumlupyo sa kinabukiran o kinalayuan nga mga kalasangan, gihatagan kini sila angay nga kagiyon, equal opportunity nga makakat-on bahin sa Dios ug bahin sa paagis pagkaluwas. Paminaw, kabubuton sa Dios nga ang tanang tao magkinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Ang gisulti din sa 2 Pedro 3:9, tin-aw kayo nga nag-ingon: dili buot sa Dios nga naay malaglag kundi ang tanan unta magahinulsol. Ang ipasabot, ang tanan unta maluwas. Buot sa Dios nga ang mga dili magkristohanon magausab sa ilang mga una-una. Mao kanay ipasabot, buot ipasabot sa paghinulsol, to repent sa in English, bahin sa pagtuo kang Kristo ingon nga manluwas. Busa ang Dios mapailubon sa paghukom sa ilang way pagkamatinuuhon unbelief. Ginahatagan kini sila matag kahigayunan sa pag-usab sa ilang mga una-una bahin kang Kristo. Hinoon ilaha na ang pagpili, sanglit ana man sila kaugalingong kabubuton. Ang Dios mauman ang mihimo sa buhat sa kaluwasan alang sa tanan, apan ang gasas kaluwasan ato lamang maangkon kun ato kining dawaton. Ug dinhi kita mahuman sa atong paghisgot niini apan naapakatay ikadugang o sumpay niini sa sulod natong panag-uban. Busa gidapit kagihapon higala o fellow believer nga you follow nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, pinaagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, pinagi sa YouTube ug sa Facebook. Musa magaampo kita.
Pinagis pagduko sa imong ulog, pagpiyong sa imong mga mata. Let us spend the closing moments of our service kay kini paghimo man og worship service alang sa Dios niining adlaw, describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever this day, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Una sa tanan, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge that are yours, He judged in Christ. So now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So sumasagingon diya sa Efeso 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that is the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for. Eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Magampo kita. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. All this we ask in Christ's precious name. Amen.